Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano, kumusta? Karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon. Kung sa dili pa din no, shout out ko kang James Sabiro, kang Lane Sibnin, kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Sa tanan nga nang sunod alin dramaha, salamat kayo sa pagpaminaw. Bueno, di ta magrangan. Ang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Jiderica Bidad. Daghong sa sapa. Ano ba? Oh, naunsa na sila? Ano ba nangyari dito? Susiyo na to. Ay! Nga naon, unsa ni tamo din ini? Mama! Tanawang Buddha sa manikin! Oh, dili. Kisa mo nito ang tapalasa nagbuling-buling upuan ng puting nga Buddha! Rodel, Rodel ang Buddha. Dinhi ka lang. Madam, naunsa mo ng Buddha ni mo? Naman ay murag dugo sa dugan. Murag nagisabligan. Kinsa man itong salbahisa ang bikuba sa kong Buddha. Oo, saan naman tao ka? Ma'am? Nganong... Oh, dili. Ma'am, mao ka na mahitabo ni mo. Ikaw ba'y nagbuling-buling og puwaan ng akong Buddha, Annalisa? Ma'am, diliin taon, uy! Oh. Ma'am, dugo man ang puwa sa Buddha. Kinsa nagbutang anak? Kinsa nagbutang anak? Ma'am, basin doon na yung misudi ni. Nga, may ihaw sa baboy. Alihog! Puno nga una ninyo kanang inyong gitrabaho. Ano man sa lugar, ha? May pangutana lang ko ninyo. Unsa man na, sir? 15 nagbutang og dugo sa Buddha ni Sabrina. Ay, ala! Buddha, may dugo! Sus, kakuyaw ko lang ng balita, Sir Rodel. Bad Diyos magyud tao na, oy. Laliman ka. Ugma na ang iyong kasal, unya. Naguba ang Buddha. Doon na ba'y usa ninyo nga nagbiduang sa Buddha ni Sabrina? Ay, wataw si Roy. Ano ako mataw ng buhat ng taon, oy? Bitaw, Sir Rodel. Unsa may makuha nila, sir, kung butangan nilag dugo ang Buddha? Pero may dugo ang Buddha. Ug dili mo abot ang dugo didto kun way magda. Mausad, sir. Pero, ang pangutana, kung kinsa? Unsa malay akong isulom sa kong kasal, ugma. Oh no. Kada ko ba problema ni Miss? Iyan ang pamaagi. Oh, pamaagi ni kinsa, Annalisa? Sa tao nga di gusto mahinayon ang inyong kasal ni Sir Rodel, Ma'am Sabrina. Pero kinsa man siya? May ginadahan ka ba, ha? Nakatago siya maayo sa kangit-ngit, ma'am. O dili mo siya mailhan sa ordinaryong pagtanaw lang. Unsay nahitabo din, he? Oh, Ngano nagkagubot ka mo din, he? Dili! Naunsa man ka ng akong Buddha! Nganong nabuling man ka na? unsaon naman ni karon tita? Doon na dili gusto mahinayon ang inyong kasal ni Sir Rodel, Ma'am Sabrina. O kinsa maning demonyo, ha, Annalisa? Naaras palibot ang kontrabida, madam. Nagtago sa buutang panagway. Unsa? Sabrina, way may angkon sa mga tao nga naas gawas nga misul sila dinhi aron sa pagsablig og dugo sa imong Buddha, Sabrina. Niyara siya sa palibot. Annalisa, Kinsa man ni siya ang imong pagtuuha, Annalisa? Ang aninos kangit-ngit. Unsa? Annalisa, sige na, pahuhay na. Sige okay na ako, Ma'am Sabrina. Gusto lang ko nga bamantayan ti ka kanunay hangtod ugma, Ma'am. Oh,
Okay raw, walay problema na ako. Ma'am, please. Bisan karon lang gabi una nga bantayan ti ka. Sige, ikaw, dali na. Ubani ko sa kong kwarto. O kamo, pahuway na lang mo diha. Sa kaadlaw na ito magsugod og makeup. Ha? Sugataon niya ang pari nga mukasal ninyo, Rodel. Nagkasulti namin sa phone, ma. Mulahos namin sa simbahan ni Sabrina. Og adto na sa simbahan mo lahos ang akong mga imbitado, tita. Oh, okay. Pero ang problema, mao ang Buddha. Wa ka na'y Buddha, Sabrina. Muna na akong problema karon. Asa ko og Buddha nga ikasulob. Ay, ako libala na, madam. Ako na. Tita, may nahuna-hunaan kang Buddha? Oh, ang Buddha sa imong kaliwatan. Ang unang gikasal ni ining baya, si Marela. Unsa? Dali na, Annalisa. Uban ni ako sa akong kwarto. Mangukay kita sa akong aparador. Oh, ngano miungot ka man diha? Dali na. Oo, madam. Sabrina, ihatod ko na ikaw sa mong kwarto. Oh, sige, Rodel. Ablihi ang aparador pinaagi ni ining yawi, Annalisa. Madam Mercy. Sinaya sa pag-able. Aron dili matugaw ang ubang mga sinina. Ha? Matugaw ang ubang sinina? Gihapdi ko kanag maayo ang mga butang sa sud ni anang maong aparador, Annalisa. Madam. Sa pabay giungutan ni mo diha. Pablihin na ka ng karaang aparador. Aron nga makapilit na kita og Buddha nga isulob ni Sabrina ug mang adlaw. Madam. Tanawa ang mga nagbitay sa hanger. Kadaghan kong Buddha ini, madam. Kuha ka ng naa sa unang hanger. Oh, naunsa ka ba, Annalisa? Ano natiurok man ka diha? Dad-an na dire ka ng Buddha nga gikuha nimo. Madam. Oh! Ano ba ka? Ano gilamba man imong siradura sa aparador? Madam. Oh. Unsa man? May nakita ka ba, Annalisa? Ha? Madam. Wa ko'y nakita. Pero may nabati ka. Oo. Unsay nabati ni mo, Annalisa? Hilaksaw sa kababae, madam. Babae? Naghilak? Oo, madam. Kinsa ang maong babae? Kang kinsang tingog ang imong nabati. Ha? Kang kinsang tingog! Wa na ko maklaro, pero Murag unsa? Murag tingog ni Adela. Oh. Si Adela? Sorry sa naitabo sa imong buta. Nga naman ni Rodel. Ha? Nganong mura man og dunay gusto mo babag sa tong kasal? Ha? Sabrina? Ayaw pagsulti, anak. Pero mao nang akong gibati, Rodel. Dadaha ka tingali sa gisulti ni Annalisa. Ambot. Basta gibati lang nako.
Ang may hugaw-hugaw sa akong budak para ugma. Klaro kaayo nga way gusto nga makasalta. Dili na mapugngan ang atong kasal, Sabrina. Sud lang. Ma'am, niya na ang Buddha. Ibutang na sa kong kama, Annalisa. Ni Ara, ma'am. Nga naman ka? Nagkurog man ang imong kamot. May gikadlukan ka ba, Annalisa? Luspad kay imong naong. Klaro kaayo magikahadlukan ka. Wa man, ma'am. Sir, niya na imong Buddha, ma'am. Dagang Buddha ang aparador ni Madam Mercy. Ikaw ba ang mipilian ng maong Buddha, Annalisa? Dili, sir. Si Madam Mercy ang mipilian na. Sige ko nyo. Bukharan ng maong Buddha ibabaw sa kama, Annalisa. Palihog. Na, ma'am. Rodel. Dili ko musuluban ng maong Buddha ugma sa tong kasal. Sabrina! Tanawan ako na, Rodel. Karaan na kayo ang style. Mura mo ko ang nagmatuok. Unya, taas kay ang bukto niya. Napay ruffles ka nagtuyok sa hawak. Mura mo ko ang nagtagalaing planeta. Sabrina, wala tayo panahon sa pagpili og laing Buddha. Pero, Rodel... May lain mang Buddha dito sa aparador sa imong mama, sir. Mao ba? Anong daghan man siya Buddha nga gihipos? Mao ka na ang Buddha sa lula sa imong lula, Rodel. Busa, angay kang magpagarbo nga makasulob ni ana si Sabrina. Ma, may laing Buddha man kuno sa imong aparador. O kinsa man ang misultin himo ni ana? Si Annalisa. Misulti ba ko nimo? Nga manabi ka bahin sa koleksyon ko mga Buddha sa mga katiguangan, Annalisa? Tita, mahimo ba kami ang mupili sa kong isulob nga Buddha? Nga nung dili. May mga Buddha tuod din Sige, pagpili na og imong masulob ugma. May atimanon ako sa silong. Hain man kaini akong piliwan. Pulos man ni mga karaan na kaayo. Mura man ni gianay ang uban. Ay. Kining napasok sa suok ay. Murag pag-upa kaayo ni. Bago pa kining maong Buddha. Pero kisuksok og maayo din sa suwid. Mura man ni og kitaguan. Bago pa kining maong Buddha. Klaro kaayo. Ug murag paigo gid ako. Hey, salamat. May ikasulob ako nga Buddha ugma sa mong kasal ni Rodel. Pero aron masiguro, ako ning isukwid. Oy, kakaraan sa ning bawya, oy. Manindog man na itong balibos, lubutan niyo. Oy, bayot. Oy, tunay mga mata nga nagtutok na to sa kangit-ngit. Magid bayot. Mura man ang dagkong problema ni kasala bayot, uy. Ay, maugid yats. Naliman ka, ha? Buddha ang problema. Uy, brahay nga musul ang Buddha nga. Nabulit sa dugo, uy. Bisin ako bayot, no? Bahala nagdili madayon ang akong kasal. Basta di lang kumusul mo ang Buddha, uy, nga nakadugo. Aba diya, oy. Dapat. Makasal, oy. Uy, uy, sama ka niya, pareha yun ta. Dapat. Nganong ni Amo? Ay, madam! Ay, apin akong multo sa karambay. Nga, mitunga diya sa kangit-ngit. Bitaw. Ay, Nganong ni Amo? Madam. Ugon sa mong klasiha sa mga tao. kuan, madam. Mga makeup artist, mi madam. Ay. Kalimot ka, ugman ang kasal si mong anak. Bitaw. Mga ni Ami, kay kami ang mapagwapa sa bride o mapagwapo sa groom. Bitaw, madam. Bitaw. Taysa. Sa to? Kasal? Oh, Kisay kaslon? Uy, bayot. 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 Usa man.
Naningning ligit ni si madam. Unsa man ni siya? Amaw-amaw ni. Murdo na siya amnesia bayot. Sapa ka? Nakinundong pa gani siya nga. Gani na to gani ka. Doni. Diba? Nganong ni alagi mo? Kuan man, dadam. Panglayas mo! Unsa? Mga bungol ba ka mo? Oh. Panglayas mo! Pero madam, Bitaw. di ba kami man tong ni Arnie din ni? Di ba nakinumdum ka? Mau pagipagabutan mo, palayaso na minimo. Layas mo! Ay, dahi. Bayot. Maglayas lang ta. Layas mga panuway! Uy, ginoo ko! Di taon may mga panuway, madam. Mga bayot lang, mi. Bitaw. Pero di may mga panuway. Sakto gyud na. Grabe ka, madam, ha? Grabe ka. Ma, naunsa mo din, he? Palayasa ang mga demonyo. Ano? Dili mahimong punan ang mga demonyo ni ining baya. Grabe. Di mo nyo kabayot. Dali na, ma. Pahuwi na. Oh, ano mo pahuway man ko? Papahawa ka ng mga demonyo, Rodel. Pasagdilan na sila diha, ma. Dali na sa imong kwarto. Katug na. Uy, grabe si madam. Bitaw bayot. Ay, wala no. Ulo. Doon na din nalisuan ng uto kaning baya. Bitaw. Ay, ang kagiya pag yan. Correct. Uy! Oy. Nana, nasukod na ako ang Buddha. Haumgit ka ayos akong lawas kini mo ang Buddha. Pero, kang kinsa ka ning Buddha, no? O ganong kitakuan man ni Tita Mercy dinis niya paparador. Ay, basin og mao gini ang giandam niya nga Buddha para nako. Pero, nalimot na lang siya. Hubua ka na! Hubua ka na, Buddha! Ma! Tita? Hubua! Dili na ni mo mahimong isulob ang Buddha ni Adela. Buddha ni Adela? Hubua ka na! Ma! Hubua ni! Hubua! Uwi na yung buhok! Uwi ang buhok ni Sabrina, ma! Lakaw sa iyong kwarto, Sabrina! Iuli ng Buddha ni Adela sa aparador! Iuli ka na! Ma! Kang Adela di ining Buddha. Ma'am Sabrina, gisulog ni mo ang Buddha ni Adela? Alalisa, dali. Ubani ko sa kong kwarto, dali. Ipahubo sa imong babahay ang Buddha ni Adela, Rodel. Ma, pasagdi si Sabrina nga masulob ni. Usay pasagdan. Gihatagan na nako siya og Buddha nga iyang masulob ugma. Unya mangita pagyud siya lain. Pero di siya ganahan sa boda nga imong gihatag niya, ma. Hoy, Rodel. Dili maayo sa usak asawa nga mamili sa ihatag sa iyang ugangan. Iyan yung katungod, ma. Mulaban ka sa imong babae? Sabrina ang iyang ngan, ma. Wala ko'y labot kung unsa pa'y iyang pangan. Papaulian na siya sa ila. Ma. Ma'am, nganong imo ba nagkisulog ang Buddha ni Adela? Kun mo na, tinuod gid di ay nga kang Adela niya. Oh, Ma'am Sabrina, kaming duha na patay, ana. Mao nga nakailakay ko, ana. Diin mo na ni mo makuha. Sa parador ni Tita Mercy. Iya nang kitaguan? Oh, iyan ni gitaguan. Ug dili siya gusto nga ako ni isulob. Gusto niya nga ipahubo na ako. Ayaw nagkubuha, ma'am. O yun ka nga muna akong isulob ug mga adlaw. Oh, Ma'am Sabrina. Anong nihilak ka? Nahinumdum lang ko sa kong suot nga higala, Ma'am Sabrina. Si Adela? Oh. Sa maimong nahinumduman niya. Malipayon kayo, may nagsultihan ay. Annalisa, happy kayo ko. Natural. Happy good ka kay kaslo na good mo ni Sir Rodel. Siya na ang lalaki nga akong gipangandoy, Annalisa. Si Rodel na. Hoy, ang una ninyong anak, ako ang ninang, ha? Sure. Okay, ikaw na lang ang ninang sa tanan namong mga anak. Ma'am Adela,
Niya nang imong Buddha, ma'am. Gideliver na. Yes! Yes! Sige, abli na, Annalisa. Oh. Jaran! Wow! Wow! Adela, sure ko ngayon yung kaini. Dali, ako isukod. Og nasukod pa ni Adela, kining maong Buddha. Oh, nasukod niya. Og nasuko si Noy Elmo. Unsa? Nasuko siya. Hubuan na, Adela. Hubuan ka ng imong Buddha kung gusto kang mahinayon ang iyong kasal ni Sir Rodel. Lolo Elmo. Pero, iyo naman ang gisukod tiyo, aron maklaro kung haong ba siyang lawas. Hubuan lagi na. Tungod kay dili mahimong isukod ang Buddha sa kaslunon. Dili! Magdakinig di malas kasal. Og gusto ang gisulti ni Lolo Elmo. Ang pagsukod ni Adela si ang Buddha maong nakaigon gawa mahinayon ang ilang kasal. Dili ko mutuo. Ma'am Sabrina. Pila na lang ka oras og kasala namo ni Rodel. Og mahinayon kini Annalisa. Manghinaot ko nga husto kasi mo gisulti, ma'am. Ayaw kabalakan ako, Annalisa. Sige noon, Bi. Tabagi kong hubo ining Buddha ug ibutang ni sa akong aparador. Oo, ma'am. Ma'am Sabrina. Pila na lang ka oras og kasala namo ni Rodel. Og mahinayon kini Annalisa. Manghinaot ko nga husto kasi mo gisulti, ma'am. Ayaw kabalakan ako, Annalisa. Sige noon, Bi. Tabagi kong hubo ining Buddha ug ibutang ni sa akong aparador. Oo, ma'am. Ayaw, analo. Naihaw na ba ang tanang mga lutoon nun? Naluto na sa ang ubang mga putahi. Kinahanglang mahinayon na yun ang kasal. Sabrina, pagmata na. Buntag na ba? Kinahanglan mangandam ka na. Ay, hala. Mag-make up pa man di ay ko. Salamat nga wa ka mo biya. Ansa? Salamat nga wa ka mahadlok sama ni Adela. Ha? Lakaw na. Nagpaabot na nimo ang make up nimo. Maligo sa ko, ha? Sige. Unya, kamo na ni si Annalisa magkuhig sa simbahan, ha? Dili ko no maayo nga magdungan ta. Mag-abot na ta dito sa simbahan. Oh, okay. Miabot ng bridal car. Ikaw ang musakay ini. Sa akong auto ko musakay, paingon sa simbahan. Okay. I love you, Sabrina. I love you too, Rodel. Wow! Kagwapo sa among bride, oy! Bitaw. Sure mo, ha? Gwapa na ko, ha? Sure na sure, ma'am. Ikaw lang labing gwapa nga mapasok karon sa simbahan. Mao pa? Yes, Ma'am Sabrina. Uy. Nice kayo, oy! Nice Buda kayo! na lang yun ang kuwang nako. Yes, madam. Ay, kagaguola na, madam. Kay padung na imong Buddha. Nya kami mo taon, anak, ha? Yes. Magod na, madam. Buda na lang kid ang kuwang. Ni Ana, boda ni mo, Ma'am Sabrina. Ay, salamat, Annalisa. Oh. Ma'am, mahinayon gyud ka ang inyong kasal karon. Sa ako nang giingon, wala makababag sa among kasal ni Rodel. May nayon na kini. Kay di sa kumusugot ka dunay makababag ini. Salamat. Ha? Abi na ko kung mawa ka nagabi. Sama ni Adela. Ayaw nagkabalaka. Ni anak ko. Buntag na ho. Si Tita Mercy sa man, nigawas na sa iyang kwarto. Wa pa, Ma'am Sabrina. Mura man og gisulan siyang sakit si Madam Mercy. Wa na lang siya ipatugaw ni Sir Rodel. Maayo noon.
Di sa ko gusto nga matugaw siya kay... Dili siya gusto nga mahinayon ang inyong kasal ni Rodel. Dili ba, ma'am? Oh, Congratulations na lang, ma'am. thank you. Kinahanglan mo uban ka sa simbahan, ha? Yes, ma'am. Mag-ilis na ko. Sige. Tabangin sa kong sulob ina akong Buddha. Sige, ma'am. Nindot man di kaayo ni bridal car nga giabangan ni si Rodel, Ma'am Sabrina. Siya gid ang nipili ini. Nakatigom na giday si sir para sa iyang kaduhang kasal. Ay, oo. Gipangandaman gid niya, Annalisa. Abi ba ginakog matinuod ang gisulti ni Madam Mercy. Nga dili mahinayon ang inyong kasal ni si Rodel, Ma'am Sabrina. Sa ako nang giingon nimo, Annalisa. Bisan demonyo, dili makababag sa among kasal ni Rodel. Mao ba, Ma'am Sabrina? Mao na, Annalisa. Ako na nang gipangandaman nga bisan demonyo, dili makababag sa among kasal ni Rodel. Mutuo sa di kag demonyo, ma'am. Kung mituo ka nga dunay Ginoo, tuhui nga dunay demonyo, Annalisa. Ug tao ang demonyo nga naa sa karaang bay. Ha? Way tarong nga tao nga makahimo sa pagkandos og dugo gikan sa giihaw nga baboy ug ibubo sa kumbuda, Annalisa. Ha? Tao lang ang makahimo sa pagbabag sa among kasal. Ug may gidudahan ako. Kinsa, Ma'am Sabrina? Ang inahan mismo ni Rodel. Si Tita Mercy. Husto ka, ma'am. Wa man sana siya makagusto ni Adela. Tinuod ka? Oo. Misumbong man si Adela nako. Adela. Huy. Naunsa man ka? Nag-uul man ka? Dako kong problema, Annalisa. Unsa man na? Ayaw pag problema diha, uy. Hapit na hinuon ang inyong kasal ni Sir Rodel. Kinahanglang happy ka kanunay. Gusto kong ma-happy, pero doon ay problema. Si Tita Mercy. Unsa? Unsa man yung problema ni Madam Mercy? Nga pinangga man ka anak niya? Dili tinuod ang ipakitang pagpangga ni Tita Mercy nako, Annalisa. Unsa? Gibati nako. Nga dili siya gusto nga mahinayon ang among kasal ni Rodel. Nisulti si Adela ni mo, anak. Oh, Ma'am Sabrina. Pero ma'am, ayaw lang nag-isaba sa uban, mama. Kay gipasaad ko ni Adela nga dili ni ipasulti. Bisan kang Sir Rodel. Kay dili siya gusto nga magkaaway sila og ang iyang inahan. Kun mo na, posible nga si Tita Mercy ang nanghadlok or may palayas ni Adela. Oo. Pero, wa malayo si Adela. Gipatay si Adela, Ma'am Sabrina. Annalisa. Og si Tita ang... Oh! Shh! Ayaw mo nang pagsabab. Sorry. Kinahanglan ako mo-focus una kasi mong kasal, ma'am. Mahinayon naman eh. Mahinayon na kini. Dili ko mo atras, Annalisa. Sa ako nag-iinit, huwag makababag sa mong kasal ni Rodel. Annalisa, tarawa ko na ko day. Gwapo na ba ko day? Angayan ba kung mabesman? Ha? Oh, Manoy. Aangayan raman ka. Pagklaro diya, oy. Mura magagawa sa mong kagalingon. Gikulbaan lang ko. Jesus. Oh. Uy, Na mga bisita ni Ma'am Sabrina. Ay, day, madam ka na yun, day. Ay, dali na mo. Pangitan na lang mong kalingkuran sa simbahan, ha? mura na nangabot naman ang mga bisita. Maog yun.
Dili man dagan ang giimbitar nga tagalayo. Pilian man kung bisita si Madam Mercy. Pulinaw ko. Dili man ganit tingali siya mugawas ang kwarto ko ng adlaw. Pero, ang ano kahangwa pa man si Sir Rodel, no? Carding, susiha ko na sa bahay. Kung ano nadugay si Rodel. Di man siya matupag sa kong tawag. Yes, ma'am. Pagbuto na lang paingon sa bahay, ha? Unya, sakay na lang uban ni Rodel. Balik din sa simbahan. Ay naman ni si Rodel. Upa magkipuapot. Ma'am? Ma'am Sabrina, uwa palagi si Sir Rodel. Niya to karon taon-taon. Nagsabot naman mi nga ang iyang auto, ang iyang sakyan paingon din niya. Niya na gito karon, ma'am. May ambulansya lagi. Oh, may nadisgrasya tingali, ma'am. Sabrina. Uy, ay naman ni si Rodel. Kadungkay pa. Hapit lang oras sa mong kasal. Basi naglalis patog iyang mama. Unsa? Ma'am! Ma'am! Carding! Ma'am Sabrina! Carding ano? Ma'am! Unsa ka? Si Rodel, ma'am! Narisgas siya! Unsa? Dili. Naunsa man si Rodel, Carding? Ma'am, ang iyang auto gisakyan na bangga! Unsa? Kung katuwa mo lang siya niya, agi siya sa kayad do! Dali. Guktot ang ambulansya. Kinahanglan makita ko ang kahimtang ni Rodel. Ma'am Sabrina, tawagi ko kung nasa mong ospital, kay dadanti kag ilisan. Hain si Rodel. Tuwa siya sa emergency room, ma'am. Ang ginoo ko. Ayaw itugot nga may daot ang mahitabo ni Rodel. Ayaw taon. Ma'am, dugay mong mahuman ang operasyon ni si Rodel. Ay, Ginoo. Ayaw itugot nga mawala ko si Rodel. Malukoy ka. Ihatag siya na ako, Ginoo. Hain! Hain ang akong anak! Hain siya! Naapa siya sa operating room, tita. Ikaw! Ikaw ang nakaingon nga na disgrasya ang akong anak! Tita Mercy, Kung wa pa ni mo siya tintala sa pagpakasal ni mo, wa untay na utang na hitabo kang Rodel! naapataon sa sud sa operating room ang imong anak. Pag-ampo, tita. Pag-ampo nga maluwas siya. Ikaw ang pag-ampo nga way na utang mahitabo sa akong anak. Kay kung doon naman gani, manubag ka na ako! Huh. Dali na, Elmo! madam. Kinsay doktor ni Rodel? Ha? Ma'am? Oh, Ma'am Sabrina, gidadanti kag ilisan, ma'am. Analis. Ma'am, unsaon naman ang inyong kasal? Balik sa simbahan, Carding. I-cancel ang kasal. O pakana ang mga bisita. Pagkahuman, papaulia. Yes, ma'am. Karon dayon. Analis. May daog gid ang demonyo, Ma'am Sabrina. Wa gid mahinayon ang iyong kasal ni Sir Rodel. Kung unsa man siyang matanga sa demonyo, batukan ko siya. Ma'am Sabrina. Batukan ko ang demonyo. May gawas ng doktor, ma'am. Rodel, anak. Taan pa ko nga dili maayo ang resulta sa imong kasal. Pero wa gyud ka mo patuon ako. Tita Mercy. Nganong ni apamagka? Layas na! Dili ko mahimong biyaan si Rodel, tita, sa iyang kahimtang karon. Kung gusto kag mupahawa ko sa inyong kinabuhi, kinahanglang amo ng sabutan ni Rodel. Busa paabuton kung makamata siya. Wa siya magkinahanglan nimo karon. Mas nagkinahanglan ako ang imong anak karon, tita. Kay naa siya sa dili maayong kahimtang. Ikaw ang nakaingon ni ining tanan. Huh? Dili, tita. Dili, uy. Ang kahigayunon ang nakaingon kung nganong nahitabo ni Rodel.
O gusto kong mahibaw kung nganong nabangga sa dakong kahoy ang iyang sakyanan nga wa man siya'y kontra. Tungod kini sa pagpamugos mo nga makasal ka mo. Ano man gyud tita? Unsa maging problema kung magpakasal mi? Dili mahimong magminhiyo si Rodel. Unsa? Unsa dili mahimong magminyo si Rodel? May mahitabong dili maayo kung magminhiyo siya. Una, ang iyang unang pangasaw-unon ang milayas. Milayas siya kay imo siyang gipalayas. Sama sa imong pagpalayas nako. Oh, musukol ka na ako. Mao ka na ang tinuod. Busa kinahanglang sultihan ka sa imong gibuhat. Karon, klaro na kaayo tita nga ikaw ang dili gustong mahinayon ang kasal namo ni Rodel. Gikan na kini mismo sa imong bakbak. Gusto tala mo luwason gikan sa kaaluutan. Mao nga gipugnan ko kamo sa pagpakasal. Og ikaw, kinahanglang magpalayo ka na sa kinabuhi ni Rodel kung nagmahal ka pa sa imong kinabuhi. Gihulga pa ko nimo tita? Wati ka hulga. Gisultihan talang ka aron dili ka magbasol sa kauwahian. Dili ko mulaya sa kinabuhi ni Rodel, Tita Mercy. Mausab ka na ang akong hukom. Dako akong respeto nimo, isip inahan ni Rodel. Apan imo kinang giguba karon. Musukol ka na ako? Dili ni pagsuko lang ako, tita. Pagpamatngon ni nimo nga di mo mahimong kontrolahon ang kinabuhi sa imong anak. Dako na si Rodel. Dili na siya bata nga trataron mo nga usa ka bata. Nahibaw ko. Wa mulaya si Adela. Gipatay siya. Panuway ka! Rodel. Rodel, anak. Anak, Rodel. Rodel. Pauli sa bahay. At paabota ang imong sentensya. Ma'am Sabrina, nganong may pauli mga ma'am? Dili ko gusto og gubot kay ding. Gipapaulit na ko ni Tita Mercy. Ma'am, mutuo kag tunglo? Unsay bot mong ipasabot kay ding? Kinsa may gitunglo? Atot lang ni ma'am ha. Kana bang karaang bayan na ni Sir Rodel ma'am ba? May nakasulti na ako. Nakutob ko nung sa mapuyuan ng baya. Mahimong tinunglo. Ayaw ko kadlo ka. Aron mo layas, Carding. Ay, wa man ti kadlo ka, ma'am. Gisultihan naman ti ka, ma'am, sa mga istorya sa mga katiguangan dinhi napita. Bahay na ng karaang bahay ba nga ibabaw sa sapa sa banlot? Naibaw na ko sa history anang baya. Gikan lagi ni Madam Mercy. Oo. Diha maghikog ang iyang bana nga giganlag Felipe. Og sa akong kwarto pa mismo. Oh, may sulti na di si Madam Mercy anak nimo. Posible nga naapa diha sa bahay ang kag sa namatay. Mausahay masingpatan ni Annalisa. Oh. Pero di ko mahadlok og multo. Labi na sa kalag sa tao. Kay wa na'y kalag nga magsuroy-suroy, human mamatay, Carding. Kung doon naman nagsuroy-suroy anang baya, kana mga daotang espiritu sa kangit-ngit na. Mutuo di kag mga espiritu, ma'am? Oo, Carding. Lahi ng espiritu sa kalag. Ang espiritu, duha ka klase. Good spirit o bad spirit. O posibleng bad spirit ang nanghasol ni anang maong bay. Sweet tuloy kagamay, ma'am. Writer ko, Carding. Mag-research ko. Pero kung doon na kay dakong pagtuo sa Ginoo, di na sila makaduot nimo. Aha? Ni Anata Carding. Ay, kamingaw na sa bayo eh. Nahawan man human makakaon ng mga bisita. Ang akong mga bisita. Dahil nagpabilin, ma'am, sa sala. Rodel? Rodel, anak. Kumusta naman ang imong pamati? Pastilan po uga sa imong naong, uy.
Oh, Rodel, ayaw pagbangon. Higda lang una, ha? Relax, piyo nga ang imong mga mata. Piyo nga. Annalisa, pauli sa bay. Paglimpyo ka mo. Kinahanglan nga nigpauli nako. Wa nay ilhanan nga dunay pagpangandam sa kasal sa akong bay. Oo, madam. Lada, oy. Makakuulagi ang imong kasaldo. Wa may dayon. O ako'y mahimo. Nadisgrasya si Rodel. Tinuod ko di anang ilang mga gisulti day, nga ang mga kaslunon ko no, doon sa disgrasya. Unya, asa namin sunod ani day? Buraman og dili na ko di may dayon, oy, kining kasala karong adlaw. Magpaabot na lang ko sa sunod nga plano ni Rodel, Alice. Manawag lang ko ninyo. Og sorry ha, kinahanglang mamauli mo karong adlaw. Ay, dili day mahimo nga musti na mi dinhi karong gabi. Dili na lang. Sorry kaayo ha. Kay? Mayong pagpaminaw sa Lex Pino. Annalisa, nialagi ka. Kumusta na ang kahimtang ni Rodel sa ospital? Gipapauli ko ni Madam Mercy. Kay gusto niyang palimpyuhan ang bahay. Tabangan ta ka. Ako na silang pagikanon. Kamingaw na sa bahay. Ugma na ko mubalik sa ospital. Kinahanglang magpundoon ako kusog batok ni Tita Mercy. Suod lang, Annalisa. Salamat dahil sa imong pagtabang og panglimpi, ha. Tuod di ay... Annalisa? Annalisa? Wa may tao ng pultahan. Kinsa tong nanuktok di ay? Ma'am Sabrina, Oh, andam na imong panihapon. nanuktok ka karon dinhi? Wa man. Karon pa man kumusta ka din ma'am. Kun mao. Kinsa din nanuktok? O kinsa mi apli sa pultahan? Okay, mga ka-listeners, mga ka-followers, no? Gidapit ko kamo sa pagpaminaw ning lain pang sumpay ning sugilanon. Daghong sasapa. Palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.